Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa pumaning ko po Allah sumat mamanus salam nabin kalilintad na kapipya ginawa. Dunia na sampai sa anuan akhirat. Sagip man mapumamaranos sung na siya kanay di kukurmat na di pulilalilang. Sa alok sa mito ay siya buisa. Mga pilumbay niyan. Sawan man ali ko ay masamantang ko kipo magulaw na nakausulo bangsa ni usulo po din walang mabangsa ko. Sa tarotop ni Roman ay sudi kang giginaway ari dato iskailag. Kalambay sa tila nasutuan tanway sa isa. Sa katina banunay pamakin ka natitang kayo sa suri na ay wasalam.
Ito